Ano ang po na no? Yes, Father God. Lord, salamat, Lord. Kanunay kami magaduro sa tuno sa gasya. Welcome to your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat, Lord. Yung bangat kami ng safety protection, Lord. Salamat sa pagtabon sa humiling dugo sa 1,000 angel nga kura kang sa matag-usa, Father God. Salamat, Lord, na ikaw sa pag-ministeryo sa katawahan, Lord. Salamat sa paggamit sa kumbaba. Nga mutisok ni sa ang pulong langit ng Ginoong Diyos, nga mutisok ni lang ang nahuna o sa kasing-kasing, Father God. Kaya ang inog yung nga lang ang among itubuy, Father God. Salamat, Lord, sa anointing nga ginparti mo sa mong alagad aron pagbungkag sa buhat sa kamitmit. Evil spirit, demon spirit, encanto spirit, demon, divindi spirit, go back to the Haris in the name of Jesus. In Jesus' name, amen. Ako di ay si Alicia Luna no nga nagpasalamat ni sa among pastor nga gitagaan na sa magkahigayunan aron sa pagwali diri sa RPN ug igreet din ako among pastor Kaslam sa uban sa iyang asawa sa iyang mga anak nga mga gwapo mga gwapa ug sa the word of God spirit and life sa tanan the word of God spirit and life nga mga membro ug sa among mga silingan nga naminaw karon. So, mga iksoon, maganda sa amin, mudayag sa amin mo, among buhi na Diyos. Hallelujah, no? So, mukanta sa amin, sir. Nakuha kayo na kulit. Ano, sa Isaiah 60, verse 5. Then you will look and be radiant, your heart will throb and swell with you. Then wealth on the seas will be brought to you. The riches of the nation will come. Malipay ka gayud inigkakita mo ni ini mag-awas gayud sa kalipay ang imong kasing-kasing kay ang mga bahandi sa mga nasod og sa kadagatan pagadad-on diha kanimo. Amen no? O malipay gid ang kasing-kasing sa taong nagangalagad sa Ginoo, matinud-anon sa Ginoo, kay ang Ginoo ang mamuhat sa tanan nga ang mga bandi pagadadon diha kanimo, kay nakabalo ang Diyos ya ang mamuhat sa tanan para aning nagingon ang kasulatan nga badlo nga ang mga dato nga mga mapahitas-on. O siya mo gingamuhat sa tanan nga ipakusoy gid siya og mabalhin sa taong matinud-anon sa Diyos. Ug ang atong kasing-kasing magmalipayon kita kay kuan man ang ginuogid na mga tanang mga igsuon nganong ma matra kanang the wealth of sinner stood up to the righteousness munang giingon sa pulong mga igsuon ug dirita sa Filipos 4:8. Finally, brother and sister, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything excellent or praiseworthy, worthy, they think about such things. Sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganon, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsang butang maayong pamatiyon, kung aduna kay halangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga. O, mga igsuon, magpalandong kita sa pulong na nga langit nun mga igsuon, unsa ang maayo, atua man ang pagpili mga igsuon, kaya naabay tayo dalunggan, nga maminaw, na tayo mata, munang maminaw ta sa insakto nga, nay mga, nay, kada may pahimang no sa ato bang, mamalandong ta sa pulong mga igsuon, unsa insakto, unsa ikuan, kay, mumanginay nga, maubig kita sa pulong sa Diyos, kay muginay ang gusto sa Diyos, nga magmatarong kita, dili na kita anaa sa kangit-ngit. Ug diri kita sa Roma 12:1. Therefore I urge you, brother and sister, in the view of God, mercy of other you bodies as a living sacrifice, holy pleasing to God. This is your true and proper worship.
Busa hangyuon ko kamo nga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpanon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba o ang atong lawas mga igsuon, templo sa Dios mga igsuon og maglagak gid kita sa matarong og magbalaan gid kita mga igsuon. Og makasala mga kita mga igsuon, mga itagsuri sa Ginoo kanang dili tinuyuan mga igsuon para anang magsige ang pagkasala na sa kabalo na sa kamatuoran. Kanang dili tinuyo ba kay usay mapakyas mga makuan mga gidda malbigis para anang gakuadon ka sa tao pero maka istorya mga uy ulod pasalo ako Lord. Kay di man gid nato sila batukan mga igsuon. Kay namang gid ato manglalaban mga igsuon, siya gid itugyan gid nato mga igsuon kaniya mga igsuon kay wala gid lain mga igsuon. Siya naging mamuhat sa tanan mga igsuon. Og dirita sa Galatia 15:22, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuangurun, pagkamaayo, pagkamatinumanon o mukini ang kuan nga ang gugma gyud ipairal gid nato maigsuon kalipay kalinaw o pailubon kita maigsuon mugigingon sa pulong maigsuon pagkamatarong pagkamaayo pagkamatinumanon magbatinumanon gid kita ug unsay gisulti sa word sa Ginoo ato gyung i kinabuhi ug dili ta sa Roma 8:9. You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, and is indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. Apan kamo nga wala diha sa unod, hinunua anaa kamo sa Espiritu. Tinuod man nga Espiritu sa Diyos, nagapuyo diha sulod kaninyo ang wala nagabaton sa espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo o maglakat kita sa espiritu maigsuon dili kita sa unod kay og maglakat kita sa unod para anang kuan o kanang nakaibalatian o unod na please man imong pagbati maigsuon mga igsuon manatagi ayo sa Ginoo sa iyang mga labod sa iyang mga samad wala na kitay mga balatian makanser ka maunsay matang sa atong mga sakit mag COVID adi na ta mutuwa na ang COVID ug ang Dios ang atong itubuy mga igsuon wala kitay mga batian kay sa iya lang mga labod sa iyang mga samad ug atong pagadumduman bitaw mga igsuon wala tay mga balatian mga igsuon ang gusto lang sa Dios nga musalig ta kaniya nga muday gid ta kaniya nga Lord, ikaw akong healer, Lord. Dili gid ko maglakat sa nakita, Ginoo, nga napraanan may mga balatian, dagan ng doktor, di matiwasan kas doktor, ang imong kidney na failure, ang imong atay, ang imong tanong tibo kalawas nimo mga daot, kaya ano ang tambal mga igsuon, makadaot yung mga igsuon, ang tambal. Amen. Pag dirita sa 1 Juan 2:15-16, do not love the word or anything in the word. If anyone loves the word, love for the Father is not in them. Ayaw ninyo gigugmaa ang kalibutan, ni ang mga butang diha sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Amen mga igsuon, no? Dili na to magpasulabi sa kanihugmao na to ang kalibutan mga igsuon ba sa kalingawan aning anaa aning mga kadautan mga igsuon, mga inom, tanang matang sa mga kadautan, aning pangibug sa mata nga dili maayo mga igsuon para anang naang imusilingan, nagpalit o kaning mga butang mga igsuon. Ikaw sa imong kuan ba, sa imong mga mata ba, nakas pangibug ba, mapalit ko anak sa kalapait ka na sa kautang-utang, dili na maayo mga igsuon, maghuwata sa right time. Kay dili gid may ang kasina, ang kagubot, atong ipa kuan ba kay di gid maayo ang gabuhaton sa tawo gyud manaatas kalibutanon
nga kuan ang ato gid ato gid ikuan ikinabuhi gid ato ang pulong sa Ginoo nga mga igitag Lord tabangi ko Lord sa ato akong kinaiya mo anak kita mga igsuon kay naata ni kalibutan na mga igsuon na agi si Satanas nagalibot kanato munang kita mo kuan kita pinmi sa Ginoo mo mo ato gid ikunpi sa Ginoo ba Lord tabangi ko Lord create me clean Father God ikaw maga manuhat sa ako Father God o sa ato gid manaon gid ato mga igsuon og dirita sa 1 John 2:16 For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. Kay ang tanan nga anaas kalibutan nga pangibog sa unod, ug mangibog sa mga mata, ug pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, kun dili sa kalibutan o oh, kanang pasigarbuhon ka dili man iya sa Ginoo iya man na si Satanas pahitas-on ba pangibog sa unod nga nakakita lang kag nag-short diha mga lalaki kanang mga lalaki nga nagkita short hugo kag pamanan-aw murag magpakighilawas na gyud dili ta dili na maayo yung gabuhaton nagkuan na mo sa inyong unod nun ba nga ang pangibog sa unod nun nga dili maayo sa atong kuan kay templo bita sa Dios. Atong munang giingon sa pulo nga butaan na atong atong mata atong idunog yud mga igsuon ug niya Lord ikaw mamuhat sa tanan Lord nga ikaw magalimpyo sa akong nauna o mo gina atong ikuan mga igsuon kay ang pangibog aning kalibutan na dili gid maangi maayo mga igsuon ana aning mata ma, ang sala biya nagugunitan sa mata na ikaw ang pangibog dili gid atong ipa kuan ang pangibog kay dautan ka na sa mata sa Dios. Dili mahimuot ang Ginoo ana. Og dirita sa 1 John 2:9 Anyone who claims to be in the light but hates a brother or sister is still in the darkness. Siya nga magaingon nga anaa siya sa kahayag apan nagadumot sa iyang igsuon. Kini siya anaa pa sa gihapon sa kangitngit. O anaa gyapon sa kangitngit kay ang pulong nagingon man gid mga igsuon nga mingon ka nga ah, nagmatarong naman ko, puro naamatay, gidumtan ng mga igsuon. Muna giing sa pulong, love your enemies. Kaya nga no, mingong kag, naakas kahayag na mingong kag, nakay gidumtan, gagadumot ni gana, dili kita magdumot ng igsuon kay, mugi na atong ikinabuhi ng igsuon. Di na to, ikuan ang unod mo na to, ba nga, pride gid ang atong ipairal, buto ng igsuon, kaya dili gid mahimuot ang ginuuan na, di tak ma, imbis na, makarebyok tagsakit, di man ta, makarebyok, kaya mingon ng ginuo nga, ana akay minun mga nyawa nga na akay gidumtang ako mangikan imigan na ulian makapalit mangigad tambal kay naanang kay gidumtang bigid maayo nga magdumuta sa atong isigkataw o nagitay na naupaubsan na nanghiubos ta ato na lang silang ato na lang silang sabton kay kita may nakasabot kanang anaa sa Dios bitaw mga igsuon ato silang sabton mga unbeliever kay ngano mamanay gusto sa Ginoo nga mapaubsanon kita. Amen, no? Amen. Og dirita sa John 2:10 Anyone who loves their brother and sister lives in the light and there is nothing is them to make them stumble. Siya nga nahigugma sa iyang igsuon, nagapabilin diha sa kahayag. Og diha ni ana, walay bisan unsa nga kapangdulan o nag-ingon din ang pulon mga igsuon nga og ikaw din nahigugma sa imo igsuon magpabilin diha sa magpabilin kita diha sa kahayag kay ang gusto sa Ginoo nga mahigugmaon kita maghigugma kita sa isa usag usa mga igsuon munay gusto sa Ginoo mga igsuon nga dili ta mapangdul mga igsuon ba og ato gid siyang ikuan pirmi Ginoo ang Ginoo ato gid itubuy pirmi Ginoo ang atong Ginoong langit nun. Og dirita sa John 11:25-28 Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Amen, no? Mugi na atong ikuan nga ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang musalig ni sa Ginoo, dili siya mamatay. Munang naatay eternal life ba? Munay gusto sa Ginoo. Og dire sa 26 og ang tanan nga na buhi
nagsalay dili gayud mamatay, mutuo ba ikaw ni ini? O munay giing sa pulong, mutuo ba ikaw ni ini? O mutuo gi kita mga igsuon kay nagasalig mo ta kita gisa Ginoo. Og dirita sa 27, og siya miingon kaniya. Oo Ginoo, ako nagatuo na ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. O kita gid mutuo gi kita nga siya ang anak sa Dios nga muo si Kristo nga nianhi diri sa kalibutan. Amen, no? Muna giing sa pulong mga igsoon, how to be always victorious life. O, kita magbadaugon kanunay mga igsoon, no? O, feed our spirit in the word of God. Spirit, soul, and body. O, atong impakanon ang atong espiritu sa pulong sa Diyos mga igsoon para ang Diyos mahimuot ka nato mga igsoon. O, atong ikinabuhi ang pulong mga igsoon. John 4:24. God's Spirit and His worshiper must worship in the Spirit and in the truth. Ang Diyos Espiritu o ang mga magasimba kaniya kinahanglan nagasimba diha sa Espiritu o sa kamatuoran. O ang Diyos Espiritu mong igsuon o magasimba kita kaniya o sa kamatuoran kay tinuod bang gining pulong sa Ginoo dili mang gidibakak. Kay ang Diyos ang Diyos mong gid ang atong simbahan kasi siya ang nagbuhat aning kalibutana. Wa na gyuy lain mga igsuon ug siya na gid ang atong pagasaligan. Dirita sa 2 Corinto 3:17. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Karon ang Ginoo mao ang Espiritu ug diin gani ang Espiritu sa Ginoo anaa usab diha ang kagawasan, no? Anaagid ang kagawasan mga igsuon kay nag-ingon magid ang pulong no? O kitang tanan uban sa nao nga dili tinaptapan sa magasumbalik kita sa nakasanay sa Ginoo, ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyang panagway, gikan sa nasanag ngadto sa kasanag, maingon nga kini magagikan man sa Ginoo, mao ang Espiritu o kita baguna kitang binuhat mga igsuuna. Namatay kita uban ni Kristo o nabanhaw kita uban ni Kristo, di na kita magkinabuhi sa kangit-ngit. Kay gibaguna kita ni Kristo, kay kita mamalandong man kita sa pulong sa Diyos, ato gin kinabuhi ang pulong. Di kita magpaulipon ni Satanas, kay dili gid mahimuot ang Ginoo kanato mga igsuun. Og dili kita sa 1 Corinto 2:11, for who knows person thoughts except their own spirit within them, in the same no one knows the thoughts of God except the Spirit of God. Kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa Dios sa tao gawas sa Espiritu nga ni anang tawhana, magaingon man usab walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Diyos gawa sa Espiritu sa Diyos. O kita nasayod sa mga hunahuna sa tao gawa sa Espiritu o gawa sa Espiritu Santo maigsuon kita natay kuan makasabot kita sa hunahuna sa Diyos kay ngano gabasa man kita sa pulong sa Diyos munang atong makabaluta sa hunahuna sa Diyos kay kita mamalandong man kita sa pulong sa Diyos munay giingon nga I have the mind of Christ, nasa pulong sa Diyos. Og dirita sa 12, apan kita na nagapakadawat dili Espiritu nga iya sa kalibutan kundili sa Espiritu nga gikan sa Diyos, aron kitang managpakasabot sa mga hiyas gikahatag kanato sa Diyos. I mean mga igsuon, no, ang nakasabot di sa mga hiyas, parang hiyas pulong muna sa Ginoo mga igsuon. No, munang makasabot gid kita kay nagalakaw man ka, nagalakat man kita sa Espiritu kay Espiritu ba gid ang Dios ug gihatag gid kanato ang mga hiyas sa Dios mga igsuon nga makasabot ta sa pulong langit nun ug dire kita sa Acts 7:37 ug si Pilipi miingon kun ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo. Og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. O
ang nagatuog gid sa anak sa Dios, ang mugi na atong ikuan nga kita mugutuo kita sa tibuok natong kasing-kasing gid mga igsuon, mugi gusto sa Ginoo nga mutuo kita sa iyang anak og gidiri kita sa 38 og misugo siya sa paghunong sa kalisa. Og silang duha, si Pilipi og ang Yunoko, nanaog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan. O iyang gibautismuhan, nanaog si Pilipi og si Yunoko og dito sa 39 og sa naga banhawas na sila gikan sa tubig, si Pilipi gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og sa si Yunoko wala makakita kaniya og sa iyang panaw mipadayon siya sa nagmalipayon. O sa iyang panaw ni Pilipi nagpadayon si Yunoko nga magmalipayon kay wala man siya na makakita sa gisakgaw si Pilipi sa Ginoo. Og dirta sa 40, apan si Pilipi hingkaplagan dito sa Asdod, o dito nahikaplagan si Pilipi sa Asdod, kay gisakgaw mo siya sa Ginoo maigsuon. Haleluya, no? Grabe gid ang Ginoo maigsuon. Og sa iyang paghiagi dito, ang maayong balita iyang gikawali sa tanang kalungsuran, hangtod sa iyang paghiabot sa Cesarea. O iyang giwali gid mo gid ang pulong sa Ginoo maigsuon, atong giwali para anatong silingan. Kaya nga no, kita may panilingan sa dugo sa atong amiga, sa atong mga kaliwatan, mga igsuon. Ato ging iwali, mga igsuon. Muna'y gusto sa Diyos nga ato ging itubuy ang iangalan, mga igsuon, nga makabalo sila sa kamatuuran mintras anaapa sila sa kalibutan. Kay mugigi ang gusto sa Ginoo nga makabalugid ang matag-usa Ginoo, ang mga tao nga makabalugid sa kamatuuran, sa matag-usa nato. Kay gusto, dili biya gusto ang Ginoo nga maimpirno tatanan. Ang gusto sa Diyos nga makabalugid ang tibuok katawhan sa tinuod na pulong Gyud nga ato gyung ikinabuhi, may igsuon. Dili ta magpasulabi sa kalibutan nga pangibog, dili ta magpasulabi ang kalibutan na kay temporary nga gidaan ni mga igsuon. Amen. Og dili ta si Zechariah 12:1, a prophecy, the word of the Lord concerning Israel. The Lord stretches out the heavens, who lays on the foundation of the earth, and who pans the human spirit within a person, declare. Ang palas-anon sa pulong ni Jehova may tungod sa Israel, mao kini ang giingon ni Jehova nga nagabuklad sa mga langit ug sa mga butang sa patukuranan sa yuta, nagahimo sa espiritu sa tao kaniya. O iyaha gining gibuhat aning kalibutan, na magini iyaha gining yutanon mga igsuon, siya nagbuhat aning mga igsuon, anaagid sa pulong mga igsuon, no? Siya nagbuhat sa espiritu mga igsuon, gibuhat ta sa Dios sama kaniya sa iyang panagway mga igsuon. Ang gusto lang sa Dios nga mubalik ta kaniya, mga lagad ta kaniya mga igsuon, maglakat kita sa matarong. Munay gusto sa Dios nga siya gid ang atong unahon og siya atong itubuy. Kay mo ginay mahimuot ang Ginoo mga igsuon, dili siya man mahimuot nga magbuhat kita sa kangitngit, magsigi lang kita magpadayon sa dili matarong mga igsuon. Og ang gusto sa Ginoo, makasala kita, maghinusol kita sa atong mga sala. Muna'y gusto niya maigsuon. Kaya nakabalo ang Ginoo sa imong heart nga ikaw nagabaso sa imong mga sala. Nakabalo siya nga, uy, ako gigang anak. Kaya ikaw minusulon og ikaw mahadlukon sa mga sala. Og mahadlukon kita sa Ginoo ba? Kay sakit ba maigsuon nga? Magpadayon kita ano maigsuon sa mga sala ng kalibutan na. Kaya nga no, maabtan kita sa kamatayon mga igsuon, hadlok yung kami toon, mga igsuon, hadlok yung kami igsuon. Kay nahi nang kalibutan, pag mata na to, pag once you are die, judgment ng mga igsuon, pag mata na to, lahi nang kalibutan mga igsuon, kay naamagin sa pulong mga igsuon, birahong dito sa, naata sa lugar, naaka sa, nahisulat sa libro sa kinabuhi dito sa demonyo, dito sa impyerno. Nasakit ra bagid ka maigsuon, mugid atong ikinabuhi maigsuon, sakit ka maimperno maigsuon, mugid kita magkinabuhi, kita nga matarong, may gusto sa Diyos maigsuon, magkinabuhi kita aning kalibutan nga, minusulong, muna'y gusto sa Diyos, mapakyas, manggalik kita, pero nga kita pasahino, dili nang kanang, kanabi tong, atong mapadayon lang kita sa atong umudnon ba nga, kanabi tong kaning tinuyuan nga sala, dili ka na mahimuot ang atong Diyos nga langit nun. Og dirita sa Juan 14:6, Jesus answer, I am the way and the truth
and the light, life. No one comes to the Father except through me. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan nga maka walay bisan usa makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Walay bisan waadto sa amahan gawas pinaagi kanako o mo ginang-ingon sa pulong sa langit nun mga igsuon nga walay bisan muagi kanako gawas pinaagi kanako. O dita 7. If you really know me, you will know my Father as well from now on. You do know him and have seen him. Kung nakaila pa kamo, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad garo nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. O makaila gid kita mga igsuon kay anaaman sa pulong langit nun ug unsa gid ang amahan ug anak. Nahiusa silang duha mga igsuon. Ug dirita sa Juan 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Ay, tungod ni ana, gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan mo salig ganiya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Sa 17, kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Sa 18, ang musalig ganya dili hinukman sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. O kita, mutuo kita sa bugtong anak sa Dios, kay anaagid sa pulong pagahukman gid sa silot ang dili gid mutuo sa anak sa Dios, nga iyang gihatag ang anak niya aron sa pagluwas sa tibuok kalibutan mga igsuon. Ug silang duha na iusa, dili kita moingon nga daghan Ginoo, dili mahimot ang Ginoo ana. Oy, magsaksin Jehova, moingon ra mag-usara, magbalibog ta sa inyo ha, dili magingon ana kay ngano. Di man mutuo sa anak sa Dios, mutuo gid kita kay ang dili mutuo kaniya. Dili ka maimpirno gid ang dili mutuo sa anak sa Dios, anaan gid sa pulon ayaw niyo dungagi. Ug kulangi kay hampakon gid kamo sa silot. Ug dili ra ko tama no. So, may buntag sa tanan no, ako day si Binbinida nga Binbinida Muli nga gikuanan sa among pastor nga sa usan sad sa Magwali. So pagampo sa tano, Lord Jesus, Father God, salamat sa kabuntagon karon Lord nga kayahay gid mi Lord kay ikaw man gid ang naga ikaw man gid ang nasa amo Lord, ikaw man gid ang tagiya kanamo Lord, wala gyud makulang kanamo kay Lord Jesus, salamat kayo, Father God. Salamat, Holy Spirit, ikaw ang the best guider, idler, best teacher. Lord Jesus, thank you sa kabuntagon nga espiritu sa kahadlok, wala kay luna, espiritu sa mga demonyo, COVID-19, wala kay luna sa amo nga mga anak sa Ginoo. Didto ka sa mga walay Ginoo, in Jesus' name. O Lord, salamat sa kabuntagon. O ako din, kumustahon ang mga taga the Word of God nga ayahay man gyud no, mga milyonaryo, bilyonaryo, o trilyonaryo, o walay mga sakit. Salamat sa kabuntagon kay ayahay gitang mga taga the Word of God. So, amen. So, diriday ko sa kuan no, sa pinadayag 22, 21, 22, 23. Gihatagan ko siyag panahon sa paghinulsol, apan nagdumili siya sa paghinulsol sa iyang pagpakighilawas. So number 22. Tanawa ibunda ko siya sa diha sa higdaanag masakiton, ug sila nga makighilawason kaniya akong idanok ngadto sa dakong kasakitan, gawas kung ilang hinulsulan ang ilang mga binuatan. 23. Ug ang iyang mga anak, akong laglagon, pinaagig kamatay. Ug unya ang tanang mga iglesia, makailangan ako ang magsusi sa huna-huna o kasing-kasing, ug ako magabalos ra sa matag-usa kaninyo sumala sa mahiangay sa inyong mga binuhatan. So no, kita magkuan gid ta no, mag
hinulsul gid ta ba kanang ang atong magbuhat og maayo sa atong isigkatao, dili lang yun nga magbuhat ta ayar ta magbuhat og maayo kung natay kinahanglan. Kinahanglan gid magbuhat ta sa tanang panahon kay ang Ginoo na, nakasulat diri o mahiangay kita sa atong mga kung unsay atong gibuhat sa isigkatao nato, maato sa nang anihon. Kay naman gid sa Biblia man gid nga kung unsay atong atong buhaton nga makadaot, imo ginang ato ginang ma kuan dili ta mag mapahitas on kay kana dili man sa Ginoo ang mapahitas on kuan man ang Ginoo na so, kuan man ang Ginoo sa silot ana kay sa kay Satan man nga buhat no so maghinusol gid ta sa ato mga sala kana mahilawason ato na nang undangan kano sa pabata mag maghinulsol unya nagkuan kanang tuwa na ta sa okay ron tag na sa langit taw niya impyerno wamanggi mahilawason nga nasa langit dito magyud sa impyerno magyud na padulong no so maghinulsol na ta mintras napata diris kalibutan kay abi ninyo mga igsuon lami kayo ang kuan kanang kuan ba kanang nata sa langit kay magmalipayon ta dito walay sakit wala tanan. Pero pag nasa impyerno ka perting inita no maginulsol ta ako nalipay kay ko ba nga ang COVID ka ang COVID ni tunga gyud ba kay ang kaning mga kanang paraan ng mga negosyo nga mga bar no ang mga asawa baloy kay tanan yang ang asawa maayong kuan maing tigum-tigum niya yung bana waday tuwa dito sa bar no loy kay ang asawa ba. Nagpasalamat yung kuana nga niabot ng COVID kay murag medyo na kuan gyud kanang mga sala nga mga negosyo na kuan gyud nawala gyud in the name of Jesus di gyud mo magmalampuson ana no kinahanglan gyud nga maghinulsol sad mo kanang negosyo ninyo nga kuan kanang illegal ug dirita sa kuan dirita sa Juan 15:7 Kun kamo pabilin kanako og ang akong mga sulti pabilin kaninyo pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto og kini pagabuhaton alang kaninyo so mangayo ta bisag unsa no kay kung magbaton lang itag kanang pagkabalaan ba nga Dios nun nga binuhatan ihata gid sa Ginoo no nga Ginoo kung unsay imong pero dili ingon nga kanang flesh nga kanang pangayo kanang kuan baki ang Ginoo di man sana muhatag og kanang ikadaot sa imo kung ikaw gyud nga naglakat gyud pagkabalaan dili man sa katagaan niya nang ikadaot kay anak baya kaniya so no hayahay kay tanga nata sa kang Hesus kay ihatag gyud niya tanan oh napagani diri oh kay ang nasa 1 Corinto 1:20 kay ang tanang mga saad sa Dios mga himong oo diha kaniya mao kanay hinungdan ngano nga kita nagalitok o sa pulong amen pinaagi kaniya alang sa himaya sa Dios no hayahay gyud kita kay amen ihata gyud sa Ginoo nga matinud-anon ta sa iya ha so diri sa ta sa kuan no Roma 8:11 kung nagapuyo sa sulod ninyo ang Espiritu sa nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, magahatag usab og kinabuhi nganha sa inyong may kamatayong mga lawas pinaagi sa iyang Espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. Nato, no? So, kung kita magkuan ta sa Ginoo na nagmagbalaan ta wala na gid tay sakit kay complete healing na biya gid ta gihatag na gid sa Ginoo nga kon biya timplo biya ta sa Ginoo munang unahon gid nato ang Ginoo kay ikadugang ra man niya tanan kung unahon nato siya mo bitaw nang mukuan ano nga may kita mukuan ta nga sea keepers no pero Wala din nato giuna ang Ginoo. So, unahon yun nato ang Ginoo kay tanan, ikadugang ragin niya. O
kita mga hayahay kita kay wala man tayo mga sakit nya muadubo tag mga yawa ba kay kabalo naman ta so amen. Kamo mga eskwela mo sa pag-abri sa among Bible advanced Bible course karong pag maayo na ang panahon kay hayahay kay mga igsuon diri ra gyud ko na kuan mga igsuon nga naka diri ra gyud ko nga mapaubsanon ba kay sa una dili gyud ko mapaubsanon dili ko kabalo mangayog kuan kay mapahitas-on lagi nya walay wala garbusa. Amen. Pero sugod nga na ako sa kang Pastor Alfred Caslam hayahay gyud kay mga igsuon kay nakabaton gyud ko ganang kuan ba nga sa Ginoo gyud nga tinuod gyud kay katulo na sad gyud minag balin-balin pero wa gyud mi na kuan ba diri ra gyud mi na kuan gyud sa kang pastor hayahay gyud kay amo kinabuhi dili gyud kay probin gyud kay na siya mga igsuon no hayahay gyud mi kaayo munang tanawa amo mga lawas karon mga kuan kay mi mga gwapa tungod sa kakusog namo nga walay bawal bawal diri ba walay bawal mukaon tanan kaon di man na makahayblad ang kanang baboy oy tanan gyud mo nang malipayon yung kay media kang sa among pastor ba kay naglakat man sa dog pagkabalaan ang among pastor kay kung unsa ang inyong leader mo sad mo kung inyong leader nga masakiton kamo sad mga masakiton sad mo mo nang magmanguan gyud mo nga pangayoon niyo sa Ginoo nga kanang makakuan mo makaplug mo kanang pastor nga nagbaton pagkabalaan dilingon nga daghan diha nga mga leader no nga na napagay ko na ila nga pastor punta siya pero nilakaw lang yung asawa nang abit man dili gina maayo ahang kakuan ana ahang pagka leader niya wala siya ga kuan sa munang gingon no nga once you are saved, pwede ka mo himog ka ng kadaotan. Di gina, tinuod mga igsoon, no? Salagig kayo na nga pagkatulunan. So, magkuhan kita ka ng pastor nga, kanang kuhan ba nga, way kahadlok. Nya, tanawa, kaning COVID-19, di man eh, aangay kahadlokan kay, ang matabuyan na ni, kanaramang mga, walay Ginoo, munang matabuyan sila. No, dili lang baya diri sa Pilipinas, tibuok nasod. Munang maghinulsol, walay maghinulsol ang mga tao ba kay puro naman, mura naman sila muray tagiya sa kalibutan. Wala na Ginoo, sila na magbuot sa ilang mga lawa, sila na magkuan. So magkuan kita mga igsoon, mangita gitag pastor nga naglakat og pagkabalaan, dili ingon nga balaan-balaan lang, no? So dirita sa 1 Samuel 2:7. Si Jehova muhimo sa tao nga kabos ug magapadato. Siya magapaubos sa tao, siya usab magabayaw. So kanang kuan mga igsuon, kanang si Jehova nga naghimo siya mga kabos kana wala na nagtuman sa pulong sa Ginoo. Munang gikuana niya, inyo nang pagpili. Dili na kuan magtinapulan mo unahon ninyo ang Ginoo di kay kanang magkuan ra mo magsigi ra mo sige lang kung nay panahon dili man kanusa pa ba mo magkuan nga maminaw sa pulong sang yawa na gani mo din at least di na may panilingan sa kuan nga nakabalo na mo so mga igsuon no magkuan ta mag unahon na tong Ginoo. Ug dili ra ko kutob ikaw. Oh, amen no. Unahon gyud nato ang Ginoo no. So maayong buntag sa tanan. So akong i-greet ang atong pastor, host pastor nga si Pastor Caslam ug iyang asawa, iyang mga anak, maayong buntag sa inyong tanan ug tanang members sa the Word of God, Spirit and Life. Akong gi-greet no. So ang tanang pastor gikan sa anii padulong sa gikan sa Manila padulong sa Claveria may buntag sa inyong tanan ug tanang listener dinhi sa IPN DXKO may buntag sa inyong tanan mga igsuon no so tama gid to ang giwali sa akong mga kauban karon nga mapaubsanon ta
dili ta magkuan magpa maskin ang tao nakasala sa tua kita gyapon mga ipasaylo no so kung magpaubos data kanang kadaugan gina nato so mailagyod nga naa na gyud ang Dios ato ang kasing-kasing kay magpakita man tagugma no kay maskin giunsa ta yatak-yatak sa tao dautunta unsay kuano no mga igsuon no so tama gyud tong gipangwali sa akong mga kauban kun diri so paila day ko ako day si Shirley Palana so maing buntag sa tanang listeners tanan-tanan gikan sa tibuok kalibutan sa na, nagkuan ani og maing buntag sa tanan diha sa mga silingan sa tusi tanan dili na ko upanganlan akong mga amiga day ay si Joan kay ito na maing good morning di ay so Joe eskwila gid ka sa Bible training ni pastor so ang inyong giwali karon murag nagtugma gid sa akong kuan so ay, ako sa dayong pakaulawan ng Satanas no nga kanang akong ikuan akong kadaugan mga igsuon no so atong niaging semana na ako gining ikuan nga kadaugan so nagpalit ko dito sa Taiwanese ba kanang ang incheck ba na maligyag ka ang ba ako gining ikuan kay wag gid ko naglagot ato so kaming duha ato nagbayad ko akong kwarta is maayo gid ang Ginoo sa akong kinabuhi no ako gid ning ikuan kay kadaugan gid ni nako so akong kwarta 1000 gid akong kwarta and then nagpalit ko og kaang kanang patba 340 ang 330 ang kantidad niya karon nagbayad ko akong kwarta 1000 then gikuha atong insik iyang gikuha so di gid ko malimot kay wala gid ko tag 500 so akong giduol ginunol sa iya ha Gingnan man ka kunya, gisuklian ra kunya og 170. Ingko sir nganong suklian man kunimo 170 nga 1000 man akong kwarta. So wa dili kanang mangilad ka. Ingon ko nga, sir, wala ko mangilad sir. Ana kong gignan so siya dili. Ingko sir tan-awa dito sa imong kaha sir kay wa gid ko mangilad nimo sir. Ana jud ko ba so kung gitis gid kong main ni Satanas ato ba. Kung nga sayang may po dang 500 no so anak ko ko sir tanawa dito balik sa imong kaha sir kay wag ko mangilad di pug ko mangingilad sir karon ampo din ko ingko nga espiritu sa pagkabakakon aning tawhana ni anak ko ibalik niya akong sukli sa insakto in Jesus name dito na siya sulod siyang kaha pag sulod niya dito sa iyang kaha pagbalik niya dala na niya pero siya giyaw-yaw yun siya nga oh nera ang kuan gihatag niya sukli ko so ang Dios di ay kung mukuan dita so ang pangalan ni Jesus kuan gid no kung nagtarong dita wa ta na makak mutabang gid ay ang Dios no so tingala ko gid no siguro na kuan ato yang pagmakak yun siya nga ho oh, nara imong kuan oh kanang kuan ha kanang unsa ni ngalan ani sukli kani bantay ka ha kay ipkuanta ka sa Facebook kay tanawon gid og 500 og 500 dato imong kwarto isa kalibo. Iko abrihi imong CCTV sir, abrihi. Ginako. So mga igsuon no. So kung mga lagad gid dito sa Ginoo no, atong gipapuyo si Kristo. So mulaban gid siya sa ato no. Siya gid ang manglalaban no kay ang iyang pangalan kuan gid kay ako gid gigapos dito so, ang Satanas gid do. Kung so, grabe gito nga kuan ba ko nga ako gitong dako nga kagadaugan nga gikuan gid kay so nakita gid niya dito ang kwarta siguro. So, kay kung kuan pa to, kanang dili to tinuod, yagi kung kuan no. Ko sige, abrihin CCTV siya. Ah, wala man ko ikod, imposible wa kay ikod. Siyempre, nago kay CCTV nagi kay ikod. Siya, oh, lakaw na. So, mayo gid ang Ginoo kay kuanon gid kaniya. So, ang si Kristo gyud ang atong manalaban no. So, kanang kung musali gid ta sa iya ha, gipapuyo na to sa atong kasing-kasing si Kristo Jesus no. Kay kinanglan gid magmaawaton man gid ta sa iya ha mga igsuon no. So diri ko gidala sa 1 John 2:1 magsugod ta. Si Kristo ang atong manalaban. So nag-ingon diri mga anak gisulatan ko kamo ni ini aron dili na kamo magpakasala. Apan kung may makasala kita may manalaban nga si Kristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Og si Kristo mismo ang naghalad aron mapasaylo ang atong mga sala og dili kay ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao no so kung muduol dita kang Kristo kanang kung naunam kita yung mga makasala atong baba no kasala so naagi daytay kanang Lord pasaylo ako so manalaban gyud siya makig makimangamuyo sa Dios Amahan para
mapasaylo atong sala, no? Amen. So, mogi na nga makinabuhi gita sa pinaagi sa kuan ni Kristo, nga musunod gita sa iyang kuan kay every time nga anong tani ni Satanas kay katong ginahitabo sa ako sis anak gyud ko dili gyud oi ingon gud siya nga ikuan ta ka sa Facebook ay di gyud ko mahadlok anak kay wala gyud ko nagkuan anak tan-aw na tong CCTV anak gyud ko ato ingon Lord gitis gyud ko ni Satanas ato pero ang Dios kuan gyud maayo gyud ang Dios kung kita maglakat gyud ta pagkabalaan no magsunod gyud ta niya ipapuyo na to si Kristo so kanang kuan magsunod gyud ta sa iya ha kay kinang lang yun magkinabuhi yun da, sama kang Kristo. Nga, matarong nga tao, no? So, anak yun ko, yun ko, Lord, palangga yun ko ni mo. So, so dili gidayta pa kaulawan. So, inana mga igsuon. So, parean ang kuanon ta, kanang buhat-buhatan ta istorya sa mga tao, no? So, ang atoa, kung wala pa siguro ta ka-eskwila sis, dili ta kabalo mo rebuke mo sa mga Satanas nga, magpinsing-pinsing sa ato kay mugamit kita sa word mingon gyud ang Ginoo kung niingon gyud kung magtuman ta sa iyang mga sugo nga isang yaw nato ang maing balita tumano nato so kung mga muyo ta sa Dios iya gyud ta ditso tabunan kanan gyud niya sa iyang sa ikural ta niya sa 1000 angel warriors no ang atong mga kinabuhi no so nakaingon gyud ko nga Lord salamat jud ko nga isa gid ko sa akong sa imong mga pinili Lord nga kuan Lord kay grabe gid akong kadaugan jud nga kuan so every time day nga bitikon ta ni Satanas ang ato lang gid ay pagampo pasalamat sa atong Dios Amahan kay naa jud tay manglalaban kun dili si Jesus so ang iyang ngalan buhi ginigamhanan sumusampitan niya anytime dunggun gid ay tanya kung nagsunod ta sa iyang sugo o isa dili ta magdumot sa atong isig kataw no maskin unsa na sila dina ilatang gidaot ana buhat sila istorya kay usay ang Satanas mo inject didto nya kung mopalit man dayta ana nila duha na ta kita na ang mga makasasala so dili so ako every time nga nay nagkuan ako mangayo gyud ko pasaylo ako kung nakasala manggaling ko nimo sa imong pananaw kay usay nana gyud ang tawo no so ang imong giwali ganina sis murag nagkatugma diri sa ako so ana gyud no nga kanang ang tawo moingon siya kung nakaila kung moingon siya nga nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang sugo baka kon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran so ang tawo di ay kung mabasa ni Mary diri sa 1 John 2:4 kung moingon nakaila kita kaniya kung moingon nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo baka kon kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran so inani di ay kung mayong kakaron nga kanang ay nakaila mo kog Dios nakaila ko din dayon unsa may binuhata nimo nagtuman ka sa sugo sa Dios ang sugo sa Dios higugmaon nato atong kaaway isa gid na kanang higugmaon nato atong kaaway di ta magdumot so ana no na ana kay kung dili na natutumani ang sugo wala diha sa imo ang kamatuoran so inana di ay paubos sis imong giwali ganina paubos o magpakita gyud ta gugma walay dumot so mao gani na kay kung sa una mapatason ana gyud ta karon ay sa kalibutan on lami gyud no so taas man gyud atong oras mga igsuon no so inato mao gyud toy dako na kung kadaugan atong niaging mga adlaw no so ana gyud ko nga kung palangga gid ko nimo Lord kay kung unsa nimo isang yaw namo ang balita di gid mi maulaw Lord nga isang yaw ka namo nga ang imog yung numero unong sugo higugmao namo among kaaway so magpaubos mi amen oh paubos mi oh maskin dili makita sa tao kay makita nila ang imuhang kuan kanang makita nila kay tabunan man ilang mata nang ni Satanas god wa sila kabalo nga kanang unsa ni kanang nabutahan na sila sa kuan aning kalibutana no so matud pa sa imong wali ganina sis ayo higugmaa ang kalibutan ug bisag unsa ni ana no kay uban mangguntaw masina ba masina pag natay matchib ana dayon ba buhat dayon istorya so dili data pwede nga mutukol nila kay ngano mingon man ta Lord kung ingon man ang Roma 12:19 nga dili gyud ta man imalos so ato ganing isumbong sa Dios nga pananglingin ni siya mo release tag panalangin no mga igsuon no so kung dili deta mutuman sa sugo sa Dios wala deta sa kamatuoran
So no, kung naapa ang ato ang mga hit kanang mga pagdumot, mm-hmm. walay gugma sa atong isig kataw. Na mo lagi na kung ayo na ka kita gyapoy mga ayo pa sa ilo. Kay sila man ang wala nakahibalo no. So taas man gyud kayong oras no, o mga igsuon. So mukanta sa mi serbi. So akong ibalik ang dugog himaya sa atong buhi nga Dios sa akong mga kadaugan karon nga week. So kato kadaugan gyud to sa medyo gyud ko wala maulaw ato ba pag ana nga i-Facebook ta ka. Oh, abrihin imong CCTV sir. No. Oh. Pero giuli gid niya sa ako ang akong sakto gid niya sukli kay ampo na gyud ko palaban na gyud ko sa akong buhi nga Dios nga napuyo sa akong kasing-kasing nga ana gyud ko espiritu sa kwang gid pangtabog gyud akong espiritu. So hallelujah no. So mga igsuon kwang kita tun-an gyud nato ang pulong ni Kristo kay kung wala ta sa nag-ingon gyud to akong gibas baka kon gyud ka kung mo ningon siya dinhi. Kung moingon ka nakaila ka sa Dios apan wa ka mutuman sa iyang sugo baka kun ka. Oh hallelujah no. So magtanta sa mi sir. So taas man gid kay mong oras mga igsuon no. So akong mga kauban nagkakuan ra man gid among wali ka ganina ang ilang mga mensahe. So mayo gyud. Amen. Tun-an gyud nato ang pulong ni kanang imo ang himaya sir. So ibalik yun na to ang dungog ug ang himaya sa atong buhi nga Dios mga igsuon no. So kanang kung maglakat gid tag pagkabalaan mulaban gid sa to ang atong buhi nga Dios. So hallelujah no. So dili mo please sir. So ana so inana gid mga igsuon kay ang atong oras is taas gid kayo mga igsuon. So daghan pa unta kay istorya pero hektik man ang atong oras. So among pasidunggan ang among guru nga Dios, among mandalaban, amen. Jesus Christ of Nazareth. Salamat. Amen. Salamat sa mga pulong Lord nga gitisok nimo sa among kasing-kasing Lord nga dili mo labay nga kawang sa mga taong namati karon sa mga kaigsuunan Lord nga namati karon nga sa tanan nga namati karon. Salamat nga dili kawang mo labay sa inyong dalungan Lord as inyong mga dalungan mga igsuon. So Father God ako kang gipasalamatan nagaduol kami pirmi sa imong trono sa grasya Lord. Father God, thank you sa 1,000 angel warriors nga imong gikuras sa among kinabuhi karon Lord. Salamat Lord nga gihawa na nimo ang dalan Lord sa among pagagian. Salamat sa divine protection Father God sa among pag-uli karon Lord. Thank you Lord sa kinabuhi sa nag-assist sa mo diri si Sir.
Salamat ug may buntag sir, salamat sa divine Amen. Protection sa among mga kinabuhi ug ako gyud ibalik ang dungog himaya sa imong Father God in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah.